ko ang gugma mo. Tumugog himaya sa langit o sa yuta, ang tanan, o Diyos, kanit lamang. Kay ikaw puno sa gugma nga walay katapusan, o Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan, tapos kang daigog si Paulo halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, o Diyos, kanimo lamang. Thank you, thank you.